Isimbio Ruben Eclipse, my God. Makinang ipakita isa sa kung magamit kung manambal ko diri kini siya kinilkig bali mo yun siya pinakauna na kung ipakawan ako sa pasyente. Kinilkig na gamay na lang bitaw 100 ml na siya. Manang 100,000 sa nako. Kini siya mixing na ni siya nga kini nga lana mixing na ko ni siya. Painom sa mga king patakdan hilo. Mixing siya dagan siya mga kuno ko sa ilalom. Nga simbol ibutang po na ko ng cross. Kini siya nga tubig. Kini siya kani tubig na siya nga mixing sa inumulan sa batuara dayon sa brilyante nga bato og dito sa cross nga tubig ang gikuha nga nagkuhan siya sa do kalungsod dito sa Kadjanaw o Basilisa. Kini siya daghan kay ngadto dito atong lugar pero halos way nakakuha kay ganun kundi paswerte lagi kay kasagaran alang-alang ka dito minuon ka sa agon ka mo na nga gamay rin nakakuha ning tubiga. Kini siya mo na ni siya kung gikuan sa pasyente nako mixing na upgraded ko karon upgrade. Kini siya ang kanin ni gamay ra ni sa una kini siya nitubo na ni kay kini siya sa lubot na ni siya diri na gikan tapos karon mo na ni siya nitubo nagmayo ning hinumulan ako glana no nitubo siya kay mamay kinabuhi malagi ang isa ka butang pag imo na na siya serbisyuhan o ampuan mo na siya may kinabuhi ka na siya dapat na tong mahalon ba o gampingan mo na siya nga ining dapita kini mo na siya kini kung tubig simbolo mo sa tubig bitaw nga bisan unsa ka kuan hulugan nimo ang tubig bitaw bato pila ka sikang sa na siya mo sa ka ulbo ba pero mobalik rin siya sa level mo na siya gigamit karon nga tubig kini siya balaan din siya pud nga tubig idaghan kay niya dito apan pipilar jud gitawag din siya krus nga tubig kay labi ang kadaghan pero sige lang kay may time makatur gyud pud ito ipakita nako ninyo videohan ko na lugar para makita ninyo pero kana siya nakuha na siya sa lungsod na sa Kadjanaw ug sa Basilisa nahati maguna siya nga kuan ba lugar daghan magud mga misteryo mirakulo diri sa Dinagat Island pero kini siya kung nakatiman mo sa una kanang lugar isa na sa gitawag ba sa kuan the first 5 planets ning kalibutan na daghang planeta pero karon daghan-daghan ang planetas nga natunga pero daghan kang planetas thousands planets na siya sa so, pero gamay pa lang ang planeta nga na-discover sa mga tao apan thousands planets ning kalibutan na daghan naman tao mga nakatunan na discovery sa matag usa nga rika nato basta ako sabi ni present sad ko nga ning kalibutan na kung ikaw emoji ng papel linya-linya mangunta ako papel sa dako na siya basta ako kini ako ang kuan karon upgraded na siya sa kuan ako kay kuan naman palitis naman karon ng sakit sa tao Tulungan sa bro. mo na siya nga ining kalibutan na daghan man taog na discovery daghan tag nabantayan kada isa na to mara ni siya nga kuwanta mo sa mga gamit jud nga kuwansad no kung ay di maman kung ay di jud daghan maguni siya nga bantayan na to karon mo na siya nga kung dili jud ta kini siya madi sa ditanan bantayan na jud nato ni duha jud sila nga ni ko ni kalibutan na basta ako magkinaunsan dagan wala na ko nagkulang kaninyo daghan ako gipangita ninyo sa kang pag-estudyo gikan kanito to karon kay isa sa pagsagyan sa Ginoong Diyos Divine Master Ben Indirigo Senior Master King of all Kings Master Ben Boricli Jr. Divine Grand Master Madonicio the First ang tulo ka persona sa Santissima Trinidad
Diyos Amahan Ruben Iclio, Diyos Anak Ruben Iclio, o Diyos Espiritu Ruben Iclio. Ning kalibutan na maglibot-libot rata o magtuyok-tuyok ra kita sa tulo ka Ruben. Bisan pila pa ka Ruben kalibutan na magbalik-balik ra kita sa tulo ka Ruben. Daghang salamat patag sa mga ka na siyang logo sa Rubenian International o logo sab sa PBMA. Nadagan. History man gud ni siya. Nadagan. Mo na ako mga koleksyon ng mga bato. Akong motor. Pero sa ang tama na ka naman. Pero napoy mo ka na nga driver na siya lisensya. Sa mga kana si tagsara lagi kay kasagaran di karon. Na layon po na ako'y bijokihan nga makanta-kantahan. Mana nga dili pud laay depende mga sa tong pagpaningkamot. Managingon magsalig nang ka sa mga kakayahan. Ang Dios dili gyud ni siya bias. Basta imong pangandoyon nihatag gyud si muha. Ubanan gyud si imong paglihok o pagampo. Daghang salamat po sa palagi binisyon Divine Master si Master King of all Kings, Master Bimborek, Divine Grand Master Madron Universe. Ug sa inas karon ni panabang mamigli na Oliver Borges sa tuburan wala sinudan ng uli katapos sa tanang sirka sa Angeles karong hari sa gabihon sa tanang sirpin sa uban ngari ka na to may buntag may adlaw matag usa ngari ka na to sa kalibutan ang gipuyan og kalibutan atong himutangan karon nga lawas.